Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton. Mitubag siya, ang adunay duha kasapot kinahanglang ihatag niya, ang usa ngadto sa tao nga way bisti, ug ang may pagkaon kinahanglan mubahi niini sa way pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag, ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang, ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Nag-una-huna sila na tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas, ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ni ay nindot nga modelo sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo o sa paghimo sa mga maayong desisyon kinabuhi. Niya sa atong Ebanghelyo ni ay mga tulo ka klases tao dinhi, kadtong general public, naasay mga kobradors buhis, naasay mga sundalo. Ang komo nilang gibuhat, nangutana sila unsay among buhaton. Unsa may among buhaton? Ang ilang gipangutana mao si Juan nga mao'y representative sa Ginoo niadtong panahona. Kamao ba mong mangutana sa Ginoo? Lord, unsa may akong buhaton? Nakasuway na mo ana? Kasagaran nato mangutana basta nanay problema, maputos nas utang. Lord, unsaon ako pagbayad ang utang? Nga naputos naman kus utang. Pero di gyud mangutana, Lord, unsay akong buhaton? Mangutang o mangayo? Ana ba? Nasay uban inig kamabdos na, una pa maproblema. Kay wa pa lagi kasal, estudyante pa. Ginoo in town, unsa may akong buhaton nga namabdos man ko. Pero katong pagtinukhangay nila, wag yun mangutana, unsa man Lord, maghinikapay o magtinanaway. Ana unta ba mangutana? Mausad ang pare, no? Og mabdos na. Una pa maingon, Ginoo in town, tabangi ko, maluwas ko aning problemaha. Pero katong pagsige niya dito, kuyog-kuyog atong bayana, wag yun maingon nga, pare man ko Lord, kinsa may akong kuyugan, kini o ang madre. Ana unta ba? Mangutana.
Mangutana untag tinarong ba? Bisan ka mo mga bana. Oh, makahilabot naglaing babay, labi na gyud ug ang nahilabtan nga babay na apagoy AIDS or na ay sexually transmitted disease. Unya nagkasakit na, una pa mangutana, Ginoo in taon, unsa may akong buhaton ani nga namabdos na maning bayhana, unsaon ako pagsulti sa akong asawa. Ana naman sa kamangutanang nagkaproblema na ka, kadto untang paghimo ginimog desisyon, pangutana daan, Lord, unsa may akong buhaton, mangabit o mahimong faithful sa akong asawa. Ana, gikono. Lingian na imong tupad. Lingia ba? Ing na unsa kay akong buhaton. Pangutan na siya ba? Unsa kay akong buhaton. Sige na. Di ba moingon siya? Ambot lang nimo. Kaya wa man na sa kibaw sa imong kinabuhi. So ayaw pangutana diha anang mga tao, kay kanang mga tao limited kay nagkahibawan, wa na sila kahibaw sa past, present and future. Kinsa may nahibaw sa past, present and future, ang Ginoo ug ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo ni anang maong gasa, sama ni Juan nga magbubunyag, sama sa mga propeta, kami sang mga pari naasad mi anay gamayng gasa. Una, kung doon na gani mo yung mga decisions kinabuhi, niya labi magtimbang-timbang kag maayo bag dautan, pangutanas pare. Unsa man pader, padak-an ako ning karsada sa among silingan o akong pagamyan kay yuta pabiyanan nako hangtod sa taliwaan ng ilang agianan. Unsa man na ako nang daginotog koral o iatras pagid nakong koral kay kuwang pamanis sa sukod ang among agianan. Ana ba? Niya ako'y mutudlo ninyo. Sakto na, dili. O, pangutana. Ang sawan pader, kining akong bana na tintal naman is babay, buwagan o akong unungan. Ana, pangutanas pare. May kami mutubag, ana. Ana, mangutana kas imong ginikanan. O, ingnon kas imong ginikanan, buwagin ang panuwayng dako. Di na ron oso ang magpakamartir. Ana, pangita og tarong nga bana, makakita pa ka, paili nag-annulment dito. Ana, mo na ilang ipangsulti, pero ari ka mangutanas pare, ingnon dayon kwas pare, unsa may inyong gi kasabutan pagsugod aning inyong kasal. Ana, hilig man kay na ang Ginoo anak mangutana unsa may sinugdanan. Katubit ang gipangutana siya, Lord, pwede ba maka-divorce ang laki, ang bana, ngadto siyang asawa? Kay si Moises ra ba, nagsuwat man nga pwede siya musulat ang laki, niya buwagan dayon niya iyang asawa. Ang pagtubag ni Jesus, ningon siya, unsa man ang gibuhat sa Ginoo sa sinugdanan. Ana, hilig kay na ibalik sa sinugdanan. Parehara sa guna, mangutana na ko ron ang usa ka babay, pader, pwede ra ko maglinaki, kay maibog man ko og kaning babay, pwede ra ko maglinaki, ako ding ingnon, pagkatao nimo, unsa may imong naong, laki, babay. Kaila mo og laki o babay, ini katao no? Di mo kaila? Kaila maging pari, kamo na no, di mo kaila? Kana jog inig katao mo man ay sinugdanan god pagkatao gini mo unsa man ka laki babay nya mao nay imong i-maintain kay kanang uban dihang nang hitabo anang mura kag maibog kag babay nya bisag babay ka laki ka maibog ka sa imong isig ka laki gitawag lang na silag mga accidents aksidente ba tungod sa influensya sa imong palibot aksidente na dili na siya esensyal, dili na siya mahinungdanon, lumalabay rana kasagaran ana pareha ng imong naong aksidente rana nga mo nay naong nimo kay na influensya ka nang gahimo nimo dili nagpagawas nimo ana kani akong naong aksidente rani pero ang kamatuoran aning naong nga naong nis Ginoo image and likeness of God mo na siya. Sige, lingi ako sabi imong tupad.
Ingna, unsa may mga aksidente nimo karon. Sige, ingna. Unsa may mga aksidente nimo. Ana. Ingna dayon kani akong nabana aksidente ra gining panuhay dako. Pero wa naman na, di naman na aksidente lagi na. Pero ikaw may nagdesisyon, ana. Ikaw may nagdesisyon. Nagkasal man ka mo. Muna ang kanang magpatambag nako, pader. Unsaon ni nako akong bana or unsaon ni akong asawa. Ang una na akong pangutana, gikasal ba mo sa simbahan? Igingon, yes, pader, gikasal mi. Nako, imo gina siyang dawaton. Mangulata man, pader, hangtod ka mamatay. Kaya nga naman, mamatay saad ni mo pagkasal sa kasakit o sa kalipay. Gikasal man ka mo. Gikasal. Sige. Puy ang inyong gihimong sinugdanan sa inyong panagtipon. Puy ug maunay gustos Ginoo mo na diri sa atong unang pagbasa hasta sa atong ikaduhang pagbasa ang kanunay gilitok dinhi, ayaw kahadlok Israel, ayaw kamog kabalaka, matod pa ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nga naman, anaa sa inyong taliwala ang Dios sa Israel, ang gamhanang Ginoo naas inyong taliwala. Anaa kaninyo si Kristo sa ningon, ayaw mo kahadlok gamayng panon, kay ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ayaw kahadlok, ayaw kahadlok. Nya unsa may nindot? Ang tubag sa Salmo. Unsa man itong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Mao na siya. Kanindot kung makaamgot nga naa day natong Ginoo. Bisan ang imong bana nangabit o ang imong asawa nakabit sa pare. Naa dihang Ginoo, naa ang Ginoo. Bisan ang imong anak misuyop, bisan ang imong anak tapulan kaayo, adik pagyud kay nang duwa sa computer, dako pagyud kay kaon, hugawan pagyud. Sige lang kahagbong, bisag module, hagbong lang yapon. Naadihay Ginoo. Di ba? Nya karon unsa may itong buhaton kay naa may Ginoo. Amo nang pagpatudlo sa Ginoo, unsa may akong buhaton. Nabitang ano ibang mga desisyon din ba sama atong kuanta gahimo ta og kananaa dining tong di atas gawas baka tong Living Rosary. Uwan man to, uwan ka ito. Mutana ko sa Ginoo, Lord, unsa may buhaton nga orange signal man ang lugar niya, sige mangyog uwan. Wa man mo tingog ang Ginoo. Wa siya mo tingog ba kung pangutana. Nga pagkataon-taoran, ako nalay nihatag niya kondisyon. Magmisa man kurong alas 11, Lord. Domingo man to. Magmisa man kurong alas 11. Ighuman ako misa, imo ganing ipakita ang adlaw bisag hanap-hanap lang anha misgawas maghimo sa Living Rosary. Dili gani adto mi sa gym San Vicente. Uy, pag humagmisa porti mangit-ngita. Ngit-ngit kayo. Anang dag-om jud kay ba? Nako, ato tas gym, dadanan ang atong tanang gamit. Asay install ang sounds pa der didto sa gym. Nya nigawas dayon ko diri kay perti man tong daghanang linaw diha. Nako kuan ni kana ganing kuhaan ning tubig dinhi kay kuyaw kani mga dapso ta ani. Ana ba? Uy paghangad na kus langit naa may adlaw nga hanap. Nako la, naay adlaw. Nako dinhi balik dinhi. Gibalik diha perting basaa pa. O tanawa di ba? Wa gyud giuwan. Nya dunay nisulti sa akong kasing-kasing bang sa may mang orasan ako pauwanon. Inako bisag mga alas 8 lang, Lord. Kaya akong nahuna human na sad mi ana mga 7:45 human nami bahalag mo bunok ang uwan. Sus nadilatar magmaayo ang pag-install sa sounds kadto pag ilang decoration porti mang dugaya pastilan tunga-tunga pamas rosaryo alas 8 naman ning agning sugo dayon og uwan. Nako, Lord, ayaw yung tawag pauwan na isa. Ingon kang alas 8. Mura mag, naasay ni ingon ako ba? Ingon kang alas 8. Nako, niya ron, umuwan. Sus, pating basaan eh.
Portira bang gwapaha sa gihimong Maria dito nindot kay sinina nako kanaron murag yan arog tigso ang naong anaron. Ana, isa na ama mo yung mga payo nga gipamalit para nang pimag diha. 50 na kabuk daghan pa makaigwa magamit. Gipahabwa. Sus pag-ablis mga payong murag mga uhong bagana. Nako, nindot man sa dayta tanaw nako sige Lord, pauwan na lang. Pero ningon bitaw ko nako Lord, extend kay na-delete baya mi. Pwede 9:30 lang, 9:30. Pag sulti na ko anak, nawa na yun ang buhabo. Siya basta 9:30 ha. Ana. Nya pag human ato sige na kog pasalamat. Salamat Ginoo nga imo kong gitubag bisan pag makasasala kay ko, bisan pag daghan kay kog sala, nya gipahinomduman ni ko sa Ginoo. Oh bitaw, gabi kasahan sad ka, ako bitaw. Sa anong inyo mo kung tutukan o kung sa isaan ako pagkagabi ato. Gatuo mo parehas inyo. Di oy. Lahi sa ning ako. Nako bitaw Lord, sorry kayo. Nya salamat aniha, bisag kuan kayo. Bisag makasasala kay mi otro sa nina nag-lead sa rosaryo mga sadaan sa kinastanan nako pero imo giming gipakita sa imong gahom o grasya ni agiday ka present giday ka dayon ko nahimo ra gyud oy pag human sa alas 9:30 nahuman na diha tanan wa gyud ni uwan nawa ang orange signal kay ang Ginoo nagtan-aw na to siya kamao man day kang musangpit bisag daghan kag sa kamao man day kang magpaubos kay daghan kag sa mao na diri ningon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa ipakita sa tanan ang malumong kinaiya hapit na mobalik ang Ginoo ayaw mo kabalaka kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo sige gitag pasalamat no suway na ninyo, igulis inyo, salamat Ginoo, buhi pa ning akong bana. Galigid bas kahubog. Salamat na ginhawa pang panuway dako. Salamat. Itanaw nimo imong kwarta. Usa na lang kagatos, napakay palitonong tambal, napakay bayaran ng suga. Moabot og mga 5,000 imong gikinahanglan imong kwarta, 100 pesos na lang. Unsa may una nimong isulti? Salamat Ginoo ni apakoy 100. Ay pagsingon, Lord asa man ko bangutang? Ayaw. Pasalamat na kay 100. Aron imo nang ipalit og pagkaon, mabusog na mo, putlan din mo suga. Ay may imong gusto, putlon imong kinabuhi o suga? Mas may pansuga Ako ni graduate ko og high school o college 1983 hangtod 87. Oy, ang akong suga kandila niya ang akong sudan kasagaran luya og asin tunlob anak kit-kit gamay igtubod slaway pasok sa kanon. So dayon ang kanon pagi ato katupang ginalins bato nga mais numero 12 hait kaayo ikabahaw mura magisi ang imong tutunlan dire kinahanglang patuburo ni may imong laway ang luya perti man ang patubod sa laway paslak dayon kaon nya so akong suga kandila sige kong pasalamat sa Ginoo nga makakita kong kandila labi nagmato ko simbahan ay mga upos dito panglabay ako nang tigomon kani usa ka adlaw na ni makatuon ako ani wa may kuryente na inig kapaong sa nang mag brown out ang akong mga silingan mo siyagit brown out ako mulingi-lingi kung ano siyagit man to sila ako kay bawo brown out niya inigsiga sad malipay sad sila okay ra gyapon ko wa jud ko magkinahanglan anang ingunani nang kurente suga wa pero ni graduate ko high school nag-reunion mami gahapon sa park na reunion ila kong sige congrats Father ha bright yung kakayo Father na kung ano man siya diya sa atong yearbook ay ikaw man di ito'y 5th honor nakaya nagisgot
Siya, sige, di na lang nihisgutan. Ikaw lang mo ni kuan karon ni viral. Ay na nagisgot eh. Sige silag pa-picture nako. Mga naong ay katugong ako mga naibgan sa una bitaw. Nga wa jud ko kapanguyab kay mga gwapa ra kay sila. Uy, gasige nag-agbay-agbay nako pa-picture mo diyan, pa-picture. Sige sa kong ingon sa kong una-una. Nganong karon pa man ni oy. Lingaw kayo eh. Ito mga perti ka mga siga o mga beauty sa una ka na ni guys call na mga inana magsige lang tao tag laway panila patong laway kay manguyab ka nga naong nako perting luspara luyag asin sa may makapagwapo ana nya ini katapos pag simana ikasabadog domingo la pangarga gyud nay gunahon na laguna pakyaw ng gunahon para lang do nay gamay sweld kanang suhol aron makon kinsa gutay mo arang-arang anaong ana pero nakailad ba sa ko ginagbay so na makauyab-uyab ba sa Diyos ko pero ato lagi ato nga dugmok-dugmok ba pero salamat sa Ginoo salamat o tanawa karon sus gari koleksyon ko gabi dito sa Marigondon ang akong tok usa ka oras og tunga ang pinikturay duham sad ka oras nako kapuya sa dani ay ang mo pa-picture baka na bang mga youth may kugihan kay pa-picture sige pagsanding-sanding ganahan sa taong paring tiguang adi di mo ganahan sanding-sandigan makalipay na pero ayaw pagbutang o gunahuna nga malaway ano panagsalang pero mauna siya malipay ta pasalamat yun kay ang Ginoo mohatag gina nato daghan kaysa gihatag nga grasya kaysa magsigitag reklamo magsigitag kahadlok magsigitag kasuko no sige manindog na ta mga malipayon nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay o gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaamgitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, haduol na ang pag-abot sa Ginoo. Gidasig kita sa pagpangayo bisan unsa. Busa malaumon kita karon nga mo sangpit sa pag-ingon, mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa tanang namunuan sa atong simbahan, ngagiyahan kita nila diha sa hustong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang kanila nga nagtudlo sa pagtuong Katoliko, nga madasigon nilang ipaabot ang tukmang mga pulong ug buhi ni Kristo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami.
Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga kalag sa tanang magtutuo nga mihalina, labi na ang atong gihandom karon, nga mudangat na sila sa kinabuhing tunhay uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Labing mahigugmaon ug maluluyong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.